Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? O karon dayno atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenery Cabidad. O sa dili pa no, shout out kay ko no kang James Savero. Salamat kayo idol no sa pinaminti nimong pagpaminaw. O happy birthday day idol. Karong adlaw no, October 25 ika 23 birthday. Salamat kayo no og hinaot ta idol no nga tagaan pa ka og daghan pang katuigan nga maabot. Og amping lang ta pirmi no idol. Salamat kayo og usbon ko salamat kayo no sa pagpaminaw sa mga sugilanon gikan sa Rumindama og happy birthday idol. Salamat kayo og kang shout out day ko no kang Abantio. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Og kang kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ug karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenery Cabidad. Daghon sa sapa. Analisa, may tao ng pultakin. Kinsa to nanukto di ay? Matrina, Oh, andam na yung manihapon. nanukto ka karon dinhi? Oo, man. Karoon pa mo kumusta ka din, ma'am. Kun mao, kinsa din nanukto ug kinsa mi abli sa pultahan? Ha? May nanuktok sa pultahan? Doon ha, giablihan niya. Mo nga ako ning gisusi karon kay nagtuo ko nga ikaw ang nanukto ug mi abli sa pultahan pero wa man ako padayon og suod, Analisa. Ma'am Sabrina. Naunsa ka uy, Analisa? May gikadlukan ka? Ma'am, balhin na lang kwarto. Sa ano man? Basta, balhin na lang kwarto. Tuod, kaon na. Nanay hinukan na ko sa lamisa. Dungani ko sa pagkaon, Analisa. Madam, ganahan juga madam nga ako'y muuban nimo din sa ospital? Oh, mas maayo kung lalaki ang mubantay ni Rodel. Aha, pero may nurse man gud siya, ma'am. Kusgan nga lalaki ang gikinahanglan ni Rodel. Kaya kung ganahan siyang mubangon, kusgani nga mupabangon niya. Aon sa man, tapulan ka. Ha? Ay, dili, madam. Utapol lang ko taon. Magagad maganitag sumbagay para makatrabaho lang. O lagi, diin man kasadihang nagpaingon si Rodel sa simbahan. Kuan ma'am, dito ko sa simbahan, madam. Nagatang sa pag-abot ni Sir Rodel kay gimo man ko niyang bestman. Best man. Bestman. Best man ka? Oh. Nawa man kay angay. Ayaw sa pagsultian na, madam. Nasa baya ko'y naong, madam. Dili lang yun ko kakupuhan. Sabaw ka pa, ma'am? Ayaw na, busog na ko. Busog na ka? Gamay naman kagikaon. Okay ka nang mukhaon. Hangtod ka rin. Muna di pa ko makatuo nga wa mahinayon ang among kasal ni Rodel. Napaabot ako sa simbahan, di ba? Oo. Nakalabang na ko sa mga pagduda ninyo nga ako ang kalit tumawa sama ni Adela. Nagpaabot lang ko sa pag-abot ni Rodel ug masudan na ang seremonya sa among kasal. Pero wa siya makaabta. May babag sa inyong kasal. Mao na, ma'am. May babag sa inyong kasal. Sama sa nahitabo sa kasal ni Rodel ug Adela. Pero dili ni mahitabo kun way tawo nga nagpalayo. Kung doon na may tao nga nagpaluyo ini. Kinsa man sad? Si Tita Mercy. Si Madam Mercy? O Analisa, way laing kapasanginlan ini. Tungod kay siya lang ang dakong supak nga magminyo si Rodel. Miprangka na siya. Nga dili mahimong magminyo si Rodel kay may daotang mahitabo. Hasto ka. Si Madam Mercy lang ang may rason nga mubabag nga magminyo si Sir Rodel. Tungod kay mahadlok siyang biyaan sa iyang anak. Kung ikaw pa lang unta ang midrive sa auto ni Rodel paingon sa simbahan, dili unta madisgrasya ang akong anak. Madam. Unsa guni pagkaunsaa, madam? Ako naman noon ang imong pasangilan sa pagdisgrasya ni Sir Rodel. Kay dili tinuod kanang kaslo nun. Dili na maayong paguniton bisan unsa nga hait nga butang o sakyanan. Kay duol ka na sila sa disgrasya. Na, kinaraan naman ng maong tinuhuan, madam. Kaya rin mga pulis ka magpakasal. Naaman ni mga armas. Wa maliw ka drungog nga kaslunon. Apan, naunay siyang pusil. Maong wa inayon ang kasal. Ayaw na lang pagpangatarungan. Nakatampo ka sa pagkadisgrasya ni Rodel. Kaya nagpada ka sa gusto ni Sabrina nga ado mo magpaabot sa simbahan ni Rodel. Mga babae yun ang mubira sa akong anak sa disgrasya. Madam. Dili yun mahimong magminyo si Rodel. Madam, magminyo man yun ang imong anak, madam. Gwapo man na. Dili lagi siya mahimong magminyo kay may daotang mahitabo. Unahuna ra tingali na nimo, madam, Unsay hunang-huna, ha? Unsay hunang-huna? Are, madam, gigawitan magud ko nimo sa imong sungkod, madam. Kinahanglang mamati ka sa akong isulti kung dili ka maangin sa dimalas. Oo, madam, mutuod ako nimo, madam. Kana ba?
Pero dili makababag sa among mga plano si Tita Mercy. Ipadayon gihapon ninyong iyong pagpakasal, Ma'am Sabrina? Kung mao ka na ang mamahimong hukom ni Rodel, kinahanglang mahitabo ka na. Magpakasal mi. Kung magpakasalman mo, ayaw na lang pahibaw si Madam Mercy. Oh, may nabuak sa kong kwarto. Ma'am Sabrina! Ma'am Sabrina, ayaw pagsuot sa imong kwarto! Kinsa ka ni so din eh. Oh, ang picture frame sa bongbong. Nahagbog og nabuak. Ma'am Sabrina! Unsa? Ang karaang halagway sa bongbong ka rin nahagbong sa sahog. Hanap naman kaayo ang niya sa picture. Kinsa man ni siya. Wasag ko mahibaw, ma'am. Pero daan naman na di sa bongbong. Di na pahilabtan ni Madam Mercy. Mao nga kun manglimpyo ko. Ako na lang laktawan. Mao ba? Mura man ni og litrato sa kasal. Litrato bitaw na sa kasal. Hanap lang gid kaayo tungod sa kakaraan. Kinsa man ka ang gikasal ining moong picture? Oh, karaan naman kaayo na, ma'am. Tingali, ang una gyud ang namuyo ining baya. O manong natagak man ni. Madam, manggawas na din Annalisa, may gikahadlukan ka ba? Ano ni atras man ka paingon despultahan? Manggawas lang una ta din Ma'am Sabrina. Pagdali, ma'am. Ha? Buhi ilang retratong karaan. Dagan, ma'am! Ay! Gawas! Ano gipadagan mo kunin mo, Annalisa? Dali! Ato na ta sa silong magsulti. Ha? Pagdali, ma'am! Annalisa! Mahapong ta sa dalan! Gunit lang na ako, ma'am! Dali! Sabrina. Sir Del? Nakamata ka na, sir? Si Sabrina. Kuan, sir. Tuwa sa bahay, sir. Gipapauli ni mama ni mo. Imong mama, sir, naa sa sopa nakatuog. Wa siya mabantay na ako. Wa, sir, kay gipapauli man ni mama ni mo. Sir, pahuway lang muna. Karding. Sir. Pauli sa bahay. Ha? Bantay si Sabrina. Nga naman, sir? Annalisa, ano lang ta sa sala, please? Dili, ma'am. Manggawas na din sa bahay. Dali. Annalisa, naunsa man ka? O niyan ako musulti ni mo. Manggawas o na ta. Karon, diyan na mo kita sa gawas. Sultihin ako kung unsa imong nakita. Ma'am. Sulti, unsa imong nakita. Ma'am, ayaw nagipagsunod sa imong kwarto. Sa? May mga demonyo nga nagpuyo dito, ma'am. Unsa? Nakita ko sila. Ito mga ilang mga bata. O niya, nagtutok sila ni mo. Og, ang kinasal sa retrato. Nakita ko sila nga nagbarog. Og ginana yung binuong libo. Annalisa, kalma lang. Ma'am, ikaw ang target sa mga daotang espiritu nga nasa soda ng baya. Ikaw, Ma'am Sabrina. Busa palayo na lang diha, ma'am. Ayaw na pagsod sa ibang kwarto. Annalisa, way mahitabo na ako. Nisali ko sa Ginoo nga way mahitabo na ako. Ma'am Sabrina. Ikaw lang ang nakakita nila. Mao nga nabuhi sila. Pero dili sila makapanghilabot ako, Annalisa. Pero nakapanghilabot sila ni Adela, ma'am. Ilang nakuha sa Adela. Kauban nila sa Adela, ma'am. Unsa? Nakita ni mo si Adela sa akong kwarto? Oo, ma'am. Nakita ko siya. Nagbarog siya sa bintana. Kunya naglantaw sa layo. Nagilak. Annalisa, relax. Ginawa sabi. Ginawa. Piyong ang imong mga mata. Relax. Sundang akong gisulti. Sige na. Ansa man na, ma'am. Isalig ko sa Ginoo ang tanan. Sunda ko. Isalig ko sa Ginoo ang tanan. Wa ko'y angay kahadlukan kay na ako'y Ginoo nga manalipod nako. Wa ko'y angay kahadlukan. Kaya na ako'y Ginoo nga manalipod nako. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay ka na?
Oo, ma'am. Salamat. Kinsa nagtudlo ni mo ng pag-ampo na? Ang akong lola Sani. May pauli si Manoy Carding? Ano niya mo sa gawas? Manoy, dili may mahimong musod. Kay doon ako'y makita. Naka-relax ka na, Annalisa. Huwag ka na'y makita. Carding, ngano ni pauli man ka? Ang pabantayan ka na ko ni si Rodel. Nakamat mo na siya buot? Oo. Okay naman siyang tanaw. Magpaalim na lang to sa uban niyang sa malugbunog. Carding, gusto kong makigsulti ni Rodel. Ayaw lang una, ma'am. Kay tuwa pa si Ma'am Mercy. Mura manog. Nagkontrabida na lang tiguwa nga karon. Oh. Wa na ba siya malimot? Ha? Anak? Anak Rodel, ang saman mukaon ka? Ma, Nganong wa man din si Carding sa akong pagmata. akong gipapauli, ma. Unsa? Nganong imo man siyang gipapauli? Nagkinahanglan ka niya din sa ospital. Ay dili ko kadaog nimo kung mag-CR ka. Panawag lang Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. makatabang nimo. Ngano laging gipapauli man nimo si Carding? Aron bantayan si Sabrina, ma. Rodel, Di ko gusto nga sama kang adila. Mawa na ko si Sabrina, ma. Mahal ko si Sabrina, ma. kung gusto kang mabuhi si Sabrina, kinahanglang buwagan ni mo si Rodel. Buwagi si Sabrina. Kung gusto kang haway daotang mahitabo niya. Ma, Nahibaw kong nakasabot ka sa akong gisulti. Kung mahal mo si Sabrina, buhi siya. Papauli siya sa ila. Ipalayo siya sa atong kinabuhi. Ma'am, andam na imong painit. Niyata sa low na katok? Gidadan ka na mo ghabol, ma'am. Oh, salamat. Ahain si Carding. May gikuha ng sabay. Ay, Ma'am Sabrina. Ay, kinahanglan nga. Magkapanghipos ka na. Unsay manghipos? Ay, nagkuha ng taxi nga kasakyan ni Muscarding. Ay, kinahanglan nga mo pauli ka syudad. Ha? Papauli-una ko ninyo sa syudad? Ma'am Sabrina, mas lawas ka sa syudad, ma'am. Layo din yung sabay. Dili. Ma'am Sabrina. Ma'am Dili Sabrina. ko mubiya din niya. Kung dili ko makasulti si Rodel. Pero tuwa pa siya sa ospital, ma'am. Nagpaalim pa siya sa iyong bunog. Annalisa, hangtod ba ikaw? Gusto na gyud mubiya ko din niya. Sama kang Adela. Nasuod na sa tika, ma'am. Pero mas makaayo ni mo nga mubiya din Mao ka na ang wa na ko mabuhat kang Adela. Ang pagtukmod niya palayo din Og ako nang buhaton ni mo kay suod na ta. Annalisa. Ay, kuha na ako ang imong mga butang gikan sa kwarto ni mo, ma'am. Ay, naa na ang imong malita sa sala. Ako na ning ipagawas ko na. Muabot na si Carding. Inyo na gyud kong palayason. Ma'am Sabrina, makaayo kini alang ni mo, ma'am. Paabutan na lang si Sir Rodel sa syudad. Bitaw, ay paabutan na lang si Sir Rodel, ma'am, nga muapas ni mo sa syudad. Ako rin gihapnig og maayong imong mga sapot og laptop sa imong maleta, ma'am. Salamat, Annalisa. Ma'am Sabrina? Ma'am, nagsunod na ako ang taxi, ma'am. Mao na ni ang muhatod ni mo sa syudad. Annalisa.
sa biyahe. Pag-amping sana. Og ipasira ang imong ikatulong mata. Oo, ma'am. Sige. Salamat na lang ninyo. Ato na ko. Ay! Sabrina! Nauli ka? Oo. Kinahanglang mo relax, anak ko. Okay. Ay, maayo noon nga nauli kay nga nabalik ka, day. Hala, uy, pabangan na ba unta ni Manang ang imong kwarto? Akong kipugnan. Salamat, Day. Sige, paway na. Paway na. Mag-andam ko alang sa atong paniudto. Ano ba kasulti kag maayo? Ha? Kikuntahan ka sa inahan ni Rodel? Oh, huwag ko magtuong ako trahan ko niya. Bisan kun may sakit siyang dementia, pero gusto gid ko niyang palayason. Uy, kung mauna, posible nga siya ang responsable sa pagkadisgrasya ni Rodel. Ha? Sus, no, yan na lang yung sakripisyo ang kinabuhi sa iyong anak aron dili mamakasal. Uy, kaway po angot kapag mama. Ambot. Pero, tingali. Ma, gusto na kong mugawas. Wa ka pa maayo sa hingpit, Rodel. Mupingit ka pa manggani sa kasakit. Unya mo gawas ka na. Pero, Rodel, nganong nadisgrasya man ka? ambot. Unsay ambot? Kuan, kanang... Dili mahitabong madisgrasya ka kung wa kay nasugatang problema. May kalit nga milabang. Unsa? Unsa may milabang? Tao. Unsa? Ug, nakaila ka ba sa maong tao? Wa kong makaklaro sa iyang naong. Unsa? Gilikayan ko siya. Maong nabangga ko. Oh, dawatan na lang nga wa mo si Rodel. Dili alis. Sabrina, ipamugos ko di mo ang imong kagalingan, girl. Nga, wa naman ka ba gusto eh? Kinahanglan magkasulti mi si Rodel. Doon naging mga rason kung nganong nahitabo ni sa among kaminyuon. Ug sa una unta niyang kaminyuon. Ha? Hoy. Pahuay una, oy. Pahuay una ng utok ni mo. Sige. Maghabuon ako sa akong maleta. Nahapinig man daig maayo ni Annalisa ang mga bisti. Ang karaang picture man ni sa kinasal nga hanap na kaayo. Paano gipadaman ni Annalisa na ako? Hanap na yung tinuod kaayo ng karaang retrato sa kasal. Maayo tingali nga ako ning iadto og studio aron ma-enhance. Oy, usam lang retrato nga imong gigunitan, girl. Nadam rin ako gikan sa bahay nila ni Rodel. Ha? Ay, hala. Kakaraanan ako daan ang mga picture, girl. Napapasamang mga naong anaoy? May nahibawan kang studio or photographer nga makarestore ini mo ang picture? Oo, naa. Unsa man gusto ka? Dad-udan ako dito. Unta. Sige, manglakaw taron ha. Okay. Sir Ben. Sir, kumusta man ka? Okay na ko, Carding. Kumusta si Sabrina? Sir, Karding, sorry jud kayo sira. Pero, amo una na hindi papauli sa syudad. Unsa? Apan, nga naman? Ingon ini maguni sir, kining si Annalisa.
daghan na kay nakita nga dili maayo sa inyong bahay. Mga maligno nga nakatutok kang Ma'am Sabrina. Unsa? Hain si Annalisa karon. Tuasa mo, sir. Nagbahawas una siya sa nervyos. Kinahanglan makagawas na ko din sa ospital. Murag, dili pa man kapagawson, sir. May bindahe pa mga nang imong ugod. Kinahanglan magkasulti namin ni Sabrina. Sir, na problema naman ko sa kumanghod, sir. Si Annalisa ba? Bisan unsa naman lang ang makita. Kuha sa Annalisa sa inyo. Paanhi siya. Gusto kong makigsulti niya. Sabrina, girl, kanana ng burger ni mo. Nagunauna lang ko ni Rodel. Oh, nagudaw na sa tunin mo si Rodel tingali. Human ka makapanangkid niya nga mabalik ka din sa siyudad. Owa, kalit kaayo ang mga pangita po. Apinay mo maayri ko ti ay nga wa ka makaatos sa inyong kasal. Mao cute. Dugay pa makuha ang picture, no? Ang mga 30 minutes na lang. Og maristo na ang karaang picture nga imong gida. Alice, mutuo ka og mga demonyo? Kung mutuo ka nga doon ay Ginoo, o doon ay demonyo, naman na sa Biblia, God. Ano ko taon, uy, nga naabot man na sa imong panghuna-huna. Mutuo basag ka nga doon ay mga tao nga makakita og mga multo? Uy, nakadungog na ko, anak girl. Akong amiga, may kaila ko nga makakita og mga dili ingon nato. Mura maganig na buang. Ha? Pero matod pa, kung makakita kag mga maligno, dili gyud an ato kuno tagdon. Unsa? Kay kung imo kuno ng tagdon, may sige nagsunod-sunod mo. Mao pa. Tapawin nga nung naman ka na ako, ana. Ang usamanggod sa mga katabang nila ni Rodel, makakita og mga multo. Ha? Uy, kuya wagod, ana. Pero, di man ko kanahang mutuoan ang mga butanga, uy. Ay! Tuhan na. Maiking igataan kay multo-multo na ba nga itong gisgutan? Tumagan ang mitawag, uy. Mikaging ka mga din ha. Hello? Ganong bibiyaan man ko nimo. Rodel, ayaw kasuko ha. Kuan, gitambagan magod ko nila ni Annalisa og ni Lolo Elmo og ni Carding nga mobiya una ko diha. Sorry sa nahitabo. Wa ko magtuo nga madisgrasya ko. Nganong wa man sa ka mag-amping? Nag-amping ko. Pero doon na nagitaw nga kalit milabang. Huwag na ning ko nga di na ko siya madamagan. Pero nabangga na inuhong ko. Tao? Kinsa man tawana? Wa ko makaklaro sa iyang naong. Pero klaro kayo nga dako na siyang tao. Ug lalaki siya. Likod rin niya nga akong naklaro. Wa ba siya mutabang nimo? Kalit lang siyang nuwa. Wa siya mo utabang na ako. Kinsa ba ka ng tawana? Syaro naman sa adlang dako niya. Huwag siya mutabang nimo. Pagkawa ko niya konsensya. Kalit gud siyang nawa. Ug wa gud siya mutabang na ako. Huwag ito makaklaro sa iyang naong. Wa sab siya mutabang gud na ako. Sa mga ka ng tawana? Kanusama ka mabalik dire. Kinahanglan may nayon ang atong kasal, Sabrina. Rodel, mas mayo tingali nga arita sa syudad magpakasal. Unsa? Kinsa ka nang nanawag?
Manawag ra ko nimo usap. Bye. Si Sabrina ka to, unsa? Oo, ma. Unsa man? Nakigbuwag ka na ba kang Sabrina? Sorry, ma. Pero, di mahimong makigbuwag ko ni Sabrina. Mahal ko siya. Unsa? Ma, pasagdi na lang ko sa akong mga planos kinabuhi. Dako na ko, ma. Nagkinahanglan ko og pamilya. Ni apa ko, Rodel. Ako ang imong inahan. Pamilya ko nimo. Magtukod ko og kagalingon na akong pamilya, ma. Ug dili ka makapugong nako. Rodel! Oo niya, unsa na may plano ni Rodel karon? Naputo lang amang panagsulti. May miabot. Pero ako na siyang gisultian sa kung gustong mahitabo. Unsa man? Anhimi sa syudad magpakasal. Bahala nag sa huwes basta kay makasal lang niya. Time na aron kuhaon nimo ang na-restore na nga picture. Dali. Dili ka ba yun makasabot sultihan, Rodel? Dili ka lagi angayay nga magminyo. Gano man, ma. Ikaw ba din nagplano nga babaga ng among kasal? Rodel! Ikaw tingali ang nanuhulog tao. Aron babagan ko sa pagtunga sa among kasal ni Sabrina unsa. Hilom, Rodel! Ayaw kong pasangilian ang sangawa na ko mabuhat. Ikaw lang ang way gusto. Gamaminyo ko, ma. Ikaw lang. Ako ka nang gibuhat tungod kay dili ko gusto nga may daotang mahitabo sa imong pangasaunon. Sa imong mga pangasaunon. Sa ako nang giingon, dili ka mahimong magminyo, Rodel. Uy, Sabrina! Noon sago ka? Misigaw mo ko ng mga mata ni mo nga mitutok anang picture nga na-restore na. Alice, klaro na kaayo ang mga naong sa kikasal. Ug murag nakakita naman ko ining mga tawhan. Unsa? Kakaraan na, anak. Nakakita ka pa? Muro magani nagpanahon pa sapon? Tinuod ang akong gisulti, Alice. Nakakita na gid ko ining ilang mga naong. Di lang ko makahinumdum kundiin. Ay, noon sabi ka, ay naabang yung mga tao nga nagparehas ang mga naong. Guwapa kaayo ang babae. Pero ang lalaki, dili kaayo. Mura man nagkuhan sa kabuot ang lalaki, uy. Nay, dako kay seg oo. Di ba? Tanawa. Nay, murag hydrocephalus. Basta, nakasiguro gid ko nakakita ko ining mga kinasal. Nakakita na gid ko nila, Alice. Ay, kalma lang. Uy, Sabrina, kalma lang. Basig malibog ka ang imong nga pangitabo karon sa imong kasal. Pakalabar gid bitaw sa o. Daghan og gitago nako si Rodel. Mao pa? O unya unsa pa melain niyang gitago nimo? Wa mo sulti nako si Rodel. Nga kasluno na di ay siya sa unang panahon. Apan wa mahinayon. Kagibiyaan siya sa iyang pangasaw-uno nga gingandag Adela. Uy, unsa ko di ayo, uy? May tinagpuan din ang imong uyap? Oh. Unya, nga nang gibiyaan ko na siya sa mga pangasaw-unon. Mao na ang dakong tanghaga. Tungod kay nawa kini sa bispera sa ilang kasal. Nagtuo ang uban nga nilayas. Pero, may mituo nga patay na si Adela. Dili ko ni mapugngan, ma. Mga sawa gyud ko ni Sabrina. O sige, pagtuman sa imong gusto. Magmahag yun ka kung magpakasal yun ka ni Sabrina. Sorry, nakadisturbo mi, Madam Mercy, Sir Rodel. Ay, Padre Ramon, salamat nga ni Aka. Madam,
Si Manay Carding na siya. Dili si Padre Ramon. Carding? Oo, madam. Uy, si Carding yung tao ko, madam. Ang inyong driver. Driver? Ma, pauli una sa bay. Karding, ihatod si mama sa bay. Dali na, madam. Maulit na ta. Samantama mauli. Sa atong bahay sa syudad. Madam, huwa man mo'y bahay sa syudad. Adot na maulit sa banlot. Sige. Panawag lang kung maabot na mo sa bay, Karding. Oo, sir. Dali na, madam. Hinay, madam, hinay. Madam. Sir Rodel, kumusta naman ka, sir? Nia, sakit pa akong uong kilit. Pero, pasalamat na lang tanga luwas ka na, Sir Rodel. Unsa man, gusto kang mukaon? No. Gusto ko nga magsultit na Lisa. Bahin sa unsa man, sir? Ganong inyong magiaghat si Sabrina sa pagpauli sa syudad. Ha? Bisulti si Manoy Carding ni Monaco. Daghan ka nagnakita sa among bahay. Kuan, sir? Giunsa man ninyo pagkumbinser si Sabrina nga mopauli lang una siya sa syudad. Si Lolo Elmo ang mipursigir sa pagpalarga ni Ma'am Sabrina, sir. Og akong gidasonan. Ganong inyo man ang gibuhat? Sir, dahil pasaylo ako. Pero gibati ko nga may doot na mahitabo ni Ma'am Sabrina kung magdugay pa siya sa inyong karaang bahay. Sir, may nakita ko sa kwarto nga giukupahan ni Ma'am Sabrina. Mao nga, nawanan ako siya pasudlag balik dito. Sa may imong nakita sa maong kwarto? Daghan sila. Kinsang sila ha? May lalaki nga nagbitay sa kisame. Naghihikog. May bagong gikasal nga nagtutok ni Ma'am Sabrina. Lain ang ilang tinanawan. Og ang lain ko nakita mao si kinsa? Si Adela. Si Adela? Nakita mo si Adela sa kwarto ni Sabrina? Mo nang ako nakita, Sir Rodel. Si Adela. Nagbarog siya sa bintana, naghilak. Naglantaw sa layo. Tago sa lang buti pasabot sa kulita, sir. Say buti pasabot. Patay na si Adela, Sir Rodel. Unsa? May usa ka katabang nga nakakita ni Adela. Si Annalisa. Uy, hala, uy, malipot. Basta atong palhibo na imong kipanulti sa Sabrina, uy. Mo ka na ang nahitabo, Alice. May gift nga talagsaon si Annalisa. Makakita si og mga maligno. Uy, hala, uy. Kung mauna yung sitwasyon dito, ayaw na lang pagbalik dito sila, Rodel, uy. Kakuya pa nang imong gisulti karon maligno ang atong kontra. Dili sila makabuwag na mo ni Rodel, Alice. Sabrina? Kung di kinahanglan nga kuhaon ko si Rodel gikan sa iyang inahan nga si Tita Mercy, ako ning buhaton. Annalisa? Mao ka nang akong nakita, sir. Hanap si Adela, pero klaro nga siya nakita ko sa bintana. Muna siyang nagilak. Unya, bilingi siya ka, Ma'am Sabrina. May action siya doon ni Ma'am Sabrina.
Mao nga misinggit ko. Unya gipagawas na ko sa kwartos, Ma'am Sabrina. Naibaw ko nga lisutuhuan ang akong gipanulti, Sir Rodel. Pero mo nagtinuod. Makakita kong mga patay na, sir. Imo bang gisultihan ni si Sabrina? Napugos ko, sir. Kaya dili siya mabiya sa inyong bahay kung dili ko masulti niya sa akong mga nakitang maligno. Annalisa, sa imo na. Namiligro ba si Mama sa iyang pagpauli karon sa bahay? Wa, Sir Rodel. Wa ko'y makita ang mga maligno nga magpaduol ni Madam Mercy. Madam Mercy, anong yun naman ka? Kabugnaw sa hangin nga misugat sa akong naong karding. Madam, ayaw tao pang hadlog niya, madam, ha? Wara ba si Annalisa din, he? Ha? Madam, kalain ba na yung kinatawaan, madam? Ay, mura man nagkatawa sa buwang. Kisay na buang! Ako? Ha? Ako ba? Ay, hindi naman ikaw manggod. Pero, murag ikaw sad. Usa? Naglibong ni noong ko sa akong ipanulti. Nga naman yun eh. Madam, soda tao, madam. Kay, pa tao ni manawag ng akong kabuhi sa mga makita ni Ana. Naasab ka. Ay, madam! Ay, andam niyang imong kwarto, madam. Oh, salamat, Padre Ramon. Lolo Elmo na siya, madam. Oh, ay, tuod, no? Salamat, Padre Ramon. Ay, pastilan. Wahagyo tinagkaan na nining, madam. Ay, pamati, una siya diya. Kaya mag-andam ko sa panihapon, karding. Olo. Pahuway lang na diha, Sabrina, ha? Ako na magkikay sa tupanihapon. Salamat, Alisa. Dahi kwarta, Ay, ayaw na. Dagan ko gikumpra. Ako na bahala sa atong lutuon. Sige. Unsa magid ka ang nahitabo sa bahay nila ni Rodel sa unang panahon? Anong doon na may mga espiritu nga nagpapilin dito? Kinahanglang magkasulti kami si Tia Mila. Sabrina? Oh, naibaw kang daan nga ako ang nanawag, Tia. Oh, way laing manawag na ako gawas nimo. Kumusta ka na? Nia. Maayo man. Mahimo bang mo bisita ko nimo ugma? Ay nga dugong tili. Niara ko sa bahay ugma. Na ako diha, mga alas 10, Tia. Sabrina, sud. Salamat, Tia. Lingkod. O sa may gusto nimo, kape o gatas? Gatas lang, Tia. Okay, sige. Lingkod lang diha, magkutaw ko. Tuon. Ngayon Ngayon nakahuna-huna ka madais pagduaw na ako karon. Importante yung tingali ng tuyo ni mo, no? Tia, mutuo ka og maligno. Oo. Mga fallen angels ka na sila. Kung nakig-uban sila ka na to, apan, dili na to makita. Dilagatas ni mo, Salamat, Tia. Tia, kung makakita ka og kag sa usa ka tawo, di po pasabot, ana. Uy, nga namang na-interes ka ni Anang Butanga, ha? Sabrina? Tungod kay gipuy-an og mga maligno ang bahay sa akong pamanhunon, Tia. Unsa? O giunsa mo pagkahibaw? May katabang si Rodel nga makakita og mga patay, Tia. Kinahanglang magpalayo ka ng dapita, Sabrina. Ayaw na gid pagtunob sa maong bahay. Tia Mila.
ug sunda ang lain pang sumpay ni Sugilano nga sinuwat ni Generica Vidal. Daghong sasapa. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.